portsea. Let's enjoy. Let's enjoy. Last day niya maligog dagat. Before when you go to the beach and you have bad toenails, I mean dead toenails, no! Camouflage. So, natakaroon nga rin sa Diamond Bay. Nakalimot ko sa pangalan. Muli siya ang kuan. Bato. Ha? Kayo eh. Kuway! Na ako sa kuan karon sa Diamond Bay. Yan, di mo kadungog sa kung tingog kay bawod kayo niyan. Hangin. Dahil balig diri. Grabe kayo. Muni siya ang kuan nga ni. Muni ang langob. Langob sa Turatoy. Muni dia. Hindi ka mutago diya sa sulod. Ya, di na ka makita. Makita di gyapon. Bye, nami nga rin. That thing wave. I don't know if you can hear my voice kay langas kayo niya. Na. Pero nandun sa ngayon, balod-balod ko to. Balod-balod ka ng balod lagi. So most of the times, makita ang mga tao lakaw-lakaw sa mga Salidas TV. Bakit lakaw-lakaw sa dagat? Na. Ay mo padala anak, tugnaw kay na. Swerte lang karon kay dili tugnaw. Kung tubig, tugnaw gyapon. Kung tubiga, tugnaw na siya. Kung reklamo na mo sa aircon nga 22 degrees, tugnaw po gyapon eh. More or less, more. Ano na siya? Muna ko lusulti. Ano na siya, bike na siya. Feather na. Sakata. Okay, nabangga ko ani puwang gamit. So nyo nga tambay baw. Crikey! Manaog may para mo sa kasahagdan.
Windy. Sige, may kaon karon. Paspas kay ilis ba? Not katong talyano. Ihas kay ko. Going back. Balik tayo sa tubig. Aw sa dagat tubig. There you go. There you go.